Maayong gabi mga igsuon, may gabi ka natong tanan. So welcome dinhi sa ako ang live sa Facebook. Maghisgota kabahin sa ato ang pagtuong Katoliko o mo patin-aw ta sa mga kalibog. Labi na dunay mga Katoliko nga dunay nalibgan mahitungod sa pagtuong Katoliko. Ato nang hatagan og katin-awan, no? Unya kung doon na mo'y mga pangutana kabahin sa pagtuong Katoliko, pwede ra gyud mo mangutana. Nya naman tay comment box diha. Ipadangat lang ang inyong pangutana mga kaigsunan kay atuan ang sulayan og tubag ang inyong mga pangutana base gyud sa balaang kasulatan og sa gitudlo sa atong simbahan nga Katoliko. So karon mga igsuon atong gisugutan karon labi na nga karong mga bulan sa Mayo, no? Daghan kaayong mga kapilya karon nga nagpista, no? Pista sa Santa Cruz o pista ni San Isidro, pista ni San Vicente Ferrer. Basta karong bulan na daghan karon mga nagpista og mga santos mga kaigsuonan. So sagad sa ato ang mga kaatbang sa pagtuo kining mga dili Katoliko kanunay mag-atake mahitungod sa mga santos. Ila kanunay atakihon ang mga santos kay lagi ang mga santos hagbay nang nangamatay. Dugay ng patay ang mga santos. Ang ilang pangutana, makatabang pa ba ang mga santos? Nya ngano kitang mga Katoliko sige man ta og sangpit sa mga santos nga dugay naman ang mga patay ang mga santos, no? Nya ila baya ning kutluon ning naa sa Salmo 115:17, no? Salmo 115 bersikulo 17 nga ang mga patay dili na makadayeg sa Ginoo. So moingon na yun ning mga lain tinuhuan, ang patay dili na makadayeg sa Ginoo. Salmo 115:17. Busa ang mga santos dili na gyud na makatabang ninyo. Og labi na nga dili na nakaampo. Dili na nakaampo kay patay na gud. Kay lagi ang patay wala nay kahimuan og ang patay dili na makadayeg sa Ginoo. Now, unsa may atong tubag nato niini mga kaigsuonan kay kita bayang mga Katoliko kusog man kay ta mo mangayo og panabang sa mga santos, magpaampo man tas mga santos. Nya ang mga santos nga ato ang gipangayo og panabang hagbay namang patay. Makatabang pa ba ang mga santos nga dugay nang nangamatay? Ang tubag, ang mga santos, yes, makatabang. Nganong makatabang man mga kaigsuonan nga ang mga santos nangamatay naman, nangabukog naman, nangadunot naman. Tungod kay ang simbahang Katoliko nagtuo nga ang mga santos adunay kalag. Ang mga balaang mga tao mga kaigsuonan adunay kalag. So ang namatay ra sa ilaha mga kaigsuonan ang ilahang lawas. Ang lawas ra sa mga santos. Apan ang kalag sa mga santos immortal man. Ang kalag sa tao immortal. Wala may kamatayon ang ato ang kalag. Panahon sa kamatayon ang lawas ra ang mamatay. Apan ang kalag nato dili kini mamatay. Mao bitaw gitawag ni siya immortal soul. So kalag nga dili mamatay, kalag nga way kamatayon. Mao bitaw na mga kaigsuonan diha sa San Mateo kapitulo 10 bersikulo 28. Nakahinumdum mo nga diha sa San Mateo kapitulo 10 bersikulo 28 ang atong Ginoong Hesukristo nag-ingon, ayaw kahadluki ang tao nga mupatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Unsa may punto na ko niya na nganong ako nang gigamit ang San Mateo 10:28 aron pag-prove nga ang tao mga kaigsuonan kumpos body and soul. Ang tao lawas ug kalag kay si Hesus naghisgot man kabahin sa tao. Niingon man si Hesus ayaw kahadluki ang tao, naghisgot siya tao, ayaw kahadluki ang tao nga mopatay sa lawas ug kalag. So ang tao day mga kaigsuonan lawas ug kalag. Mao na mga kaigsuonan balikta ang mga santos, ang namatay sa santos, ang ilaharang lawas. Ang naa sa ilahang lubnganan, ang nadunot og nadugta,
ang ilarang lawas. Ang kalag sa mga santos, kumusta man? Wala kini mamatay mga kigsuna. Asa man di paingon ang kalag sa mga santos, anaa sa kamot sa Ginoo. No? Ang mga santos mga kigsuunan, ang mga santos ang kalag sa mga buutan ng mga tao, anaa sa kamot sa Ginoo. Na ba tayo basiha sa Biblia ni ana? Naa. Mabasa na diha sa libro sa Kaalam kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 3. Kung inyo nang basahon diha sa inyong balaang kasulat, kung inyo nang basahon diha sa inyong Biblia, Kaalam kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 3. Nag-ingon, ang kalag sa mga buutan nga tao. So implied ni ngadto sa mga santos. Kaya mga santos mga buutang mga tao man, di man na matawag sila santos, di man na sila masantos kung dili sila buutan. Ang kalag sa mga buutan nga tao anaa sa kamot sa Dios. Og ang kamatayon dili na makatandog kanila. Subot pasabot ang mga santos ang ilang kalag ni balhin og laing puloy-anan. No? Hindi kamatay na to, wa magpasabot nga ang tao nihunong ang iyang pagka-eksistido. Nahanaw, nawagtang ang iyang pagka-eksistido. Wala. Ini kamatay sa tao, ang lawas ra ang madugta. Apan ang atong kalag magpabilin kining buhi mga kaigsuunan. Magpabilin kining eksistido. So ang mga santos wala sila mawa og mahanaw kay anaa sila'y kalag mga kaigsuunan. Ang kalag sa mga buutan nga tao, ang kalag sa mga santos anaa sa kamot sa Dios. Mao na nga kitang mga Katoliko atong ginasangpit ang mga santos. Ang mga laing tinuhuan dili kasabot. Muingon sila, nganong sige mamug-ampuan ng San Vicente, nganong sige mamug-ampuan ng San Roque, nga nangamatay naman na sila. Nangamatay na bitaw, ang lawas ra ang namatay. Apan ang ilang kalag buhi mga kahigalaan. Anaa sa kamot sa Ginoo ang ilang kalag. Maunay makadungog sa atong mga pagampo. Ang ilang mga kalag mo'y makadungog sa atong mga pagampo. Dili ang ilang lawas. So kanang naa sa Salmo 115:17, mao man ni gamiton sa mga siktang sulpot nga ang patay kung munaog na ngadto kay ladman dito sa lubnganan, makadaig pa ba kanimo? Dili ang ilang lawas. So referring na sa ilang lawas nga kung ang tao mamatay na, ang atong lawas ilubong madugta, di na gyud na makadaig ang atong lawas. Apan ang kalag sa tao buhi man naaman sa kamot sa Ginoo, di man na nimo malalis ang balaang kasulatan Kaalam 3:1 nga ang kalag sa mga buutan nga tao anaa na sa kamot sa Ginoo. Muna nga kitang mga Katoliko nganong kanunay tang magpaampo sa mga santos, wingon ta San Roque iampo mo kami, San Vicente iampo mo kami, kay nagtuo kita ang mga santos buhi mga kigsuunan, kay anaa sila'y kalag mga kaygalaan. Naa sila'y kalag. So mo na wa masabti sa mga laing tinhuan kay ang ilang pagtuo ang tao lunlun ra lawas. O ang ilang pagtuo nga ang lawas sa tao kining physical nga lawas mauna ni ang kalag. Wrong. Kung kanara inyong pagtuo, kung kanara inyong hunahuna nga kining physical nga lawas sa tao, maura ang kalag, kanara gyud ang kalag, sayop na siya. Kay duna may gitawag og immortal soul. O kanang immortal soul maunay naa sa atong lawas ug maunay gitawag og espiritu. Nga diin kining atong espiritu o kalag panahon mamatay ang tao, mao kini ang mubuwag. Mao kini ang mubulag sa ato ang lawas during death. Mao na gihisgutan diha ni San Pablo sa ikaduhang Korinto 5:8-10, diha sa 2 Korinto 5:8-10 ingon San Pablo, tagsa-tagsa kanato mubiya sa atong lawas. Sa may mubiya sa atong lawas? Mao kini ang atong kalag. No, naghisgot si San Pablo nga tagsa-tagsa kanato mubiya sa atong lawas. Ug muatubang kita kang Kristo aron iyang hukman sumala sa atong nabuhat, maayo man og dautan dinhis kalibutan. Ang pangutana, unsa may mubiya sa atong lawas? Nga si San Pablo naghisgot man diha sa ikaduhang Korinto 5:8-10 nga tagsa-tagsa kanato mubiya sa atong lawas. Unsa may mubiya sa atong lawas? Mao kini ang atong kalag. Kano sa mubiya ang atong kalag? Panahon sa atong kamatayon. So usbon ko mga kaigsuunan nga kitang mga Katoliko, ngano kitang mga Katoliko kanunay man ta magsangpit sa mga santos nga bisan to ang mga santos nga matay na, kay nagtuo kita ang mga santos buhi kay dunay kalag ang mga santos. Naay kalag ang tao mga kaigsuunan. Ug ang kalag sa tao dili kini mamatay.
ang lawas ra sa tao mo ay mamatay. Kung inyong basahon mga kaigsunan ang Book of Revelation, libro sa Pinadayag kapitulo 6, bersikulo 6 ngadto 9. Kung inyong basahon ang Pinadayag kapitulo 6, bersikulo 9 ngadto 10, nga nag-ingon si San Juan, nakita ko dito sa altar. Nakita ko dito sa altar sa langit ang mga kalag niadtong mga tawo nga gipamatay. Ingon sa San Juan, nakita ko ang mga kalag dito sa langit. Liman ka. Ingon San Juan, nakita ko ang mga kalag niadtong mga tawo nga gipamatay tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So kini ripirido gyud ni ngadto sa mga martir. Kay gipamatay man sila tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, so mga martir yun eh. Sa ato pa kining kalag nga nakita ni San Juan dito sa langit, mao kining mga kalag sa mga martir. Kay mao may gi-describe ni San Juan nga kining mga tawhana gipamatay ni sila sa naa pa sila sa kalibutan tungod sa ilang pagsangyaw sa maayong balita. So wala may laing gipamatay tungod sa pagsangyaw sa maayong balita ang mga martir man. Mga laing tinuhuan wa man ni mga martir. Wa man ni sila yung mga santos. Kita day mo inyong kanang ilang simbahan na yung mga santos. Wa man ni mga martir. So, wanay lain. Ang gitumbok dias Pinadayag 6:9 ang mga martir sa simbahang Katoliko. Nakita ni San Juan ang ilang mga kalag dito sa langit. Unsa may ilang gibuhat dito? Kanunay silang nagasinggit sa Ginoo. So, ang mga kalag buhi. Kaya nga naman, kanunay nagsinggit sa Ginoo. Nagsinggit ang mga kalag dito sa langit, mga kagalaan. Unya kung inyong basahon ang Pinadayag 5:8, ang mga santos, ang mga balaan kanunay naghalad og mga pagampo. Nya kanang pagampo sa mga balaan, kanang pagampo sa mga santos para asa man na? Para din na silang kaugalingon? Dili na para sa ilang kaugalingon. Kay nga naman, naa naman sila sa langit. Luwas naman sila. Tuwa naman sila sa langit. Sumala sa Pinadayag 5:8, ang mga santos, ang mga balaan dito sa langit naghalad og mga pagampo. Pangutana, kadtong ilang mga pagampo para asa man to? Para ba to silang kaugalingon? Dili. Kay ang ilang kaugalingon dili na, wa na makinahanglan og ampo kay naa na sila sa langit. Luwas na sila. So katong pagampo sa mga santos, katong gibuhat sa mga santos nga naghala sila pagampo ngadto sa Ginoo para to natong mga buhi nga naa sa yuta. So mao na ang mga santos, mga kaigsuonan, sila mao'y atong mga intercessory. Unsa man ang intercessory kaigsuon? Sila mao'y tigpangaliya. Ilatang iampo ngadto sa Dios, mga kaigsuonan. Muna nga kitang mga Katoliko kanunay tang mosangpit kanila. Kay sila mo'y atong mga intercessory. Sila mo'y tigpangaliya. Sila mo'y tigampo ngadto sa Ginoo, mga kagalaan. No? Muna ato ning basahon ning mga comments mga siktang supot. Jirim Hilyani, hatagi ko og verse sa Bible nga ang kalag makadungog sa pagsangpit sa buhi. Makadungog naa sa 2 Makabiyo. 2 Makabiyo kapitulo 15, 14, 15. Si Jeremias nagpakita siya ngadto kang Unyas. Nagpakita siya kay nakadungog siya sa mga pagampo. Nakadungog siya sa mga pagampo, mga kaigsuonan, sa katawhan sa Israel. Nya si Jeremias dugay ng patay. Nagpakita siya. Unya ningon si Jeremias, dugay ang imong pagampo, gidungog ang imong pagampo. Muna nga si Jeremias nakadungog sa pagampo sa katawhan sa Israel. Muna nga si nihatag siya, kanunay ningon si Jeremias, ako kanunay nagahalad og mga pagampo alang sa inyong katawhan. So makadungog na ang mga santos, mga igsuon. Jirim. Makadungog ang mga kalag. Kay ang mga kalag sa mga santos di man na bungol. Buhi man na, nagasangpit sila sa Ginoo. Nagsangpit sila sa Ginoo, mga kaigsuonan. Makadungog. Kay ang mga kalag dili man na sila bungol. Pataka lagi lahi ang espiritu sa kalag. Sa inyo lahi. Pero sa mua usara na. Kay kung moingon kag lahi ang espiritu, lahi ang kalag, asa may hukman sa Ginoo ni ang espiritu ug ang kalag. Ini kamatay sa tao, asa may mubiyaan ni ang kalag ug ang espiritu. Kung imong lahion ba, lahi ang kalag, lahi ning espiritu, ini kamatay sa tao, asa may hukman sa Dios ani ang espiritu o ang iyang kalag. Ato baga na. Okay? Sige lang kag yaw-yaw, wala man ka
kamutubag way ta paka unsa may walay tubag nangutana di ka aron tubagon ti ka pangutana sa aron tubagon ka dili man na biblical imuha bro ay biblical oy bago pa gani ko nikot og mga tekstos Biblia kamong mga lain tinuhaan bisag unsaon pa magpasabot di na gyud mo kasabot kay ang inyong utok gitaptapan na sa demonyo inyong utok gitaptapan na sa demonyo mao na nga bisag unsaon ako pasabot di gyud mo kasabot kay ang inyong utok gitaptapan na sa demonyo ang inyong dulunggan gitaptapan na mo na bisag unsaon ako pasabot di gyud mo kasabot kay ang inyong utok ug dulunggan gitaptapan sa demonyo mao na mga kigsunan mingon sila dili biblical bago pa gani kung nikutlo og mga kapitulo bersikulos Biblia nya moingon mo dili biblical na unsa man taon mo ha unsa de na comics tekstos Makabiyo Makabiyo 2 Makabiyo 15 14 15 dunay tao nga dugay nang namatay nagpakita kay tungod kay nakadungog siya sa mga pagampo sa Israel kunya ingon si Jeremias ako kanunay nagahalad og mga pagampo alang kaninyo so makadungog ang kalag mga kigsunan makadungog mga kaigsunan. Ikaduha nganong di makadungog ang kalag? Ang kalag dili mo na bungol. Di pa na bungol ang kalag kanunay nagsangpit Ginoo pinadayag sa 9. Nya din hinon makadungog pagampo na to. Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto 10 ang mga kalag didto sa langit kanunay nagasangpit Ginoo. Kanunay nagasinggit. Ginoo kanunay nagasinggit. Nya di hinong kadungog. Paminsara ninyo. Nganong di man kadungog ang kalag nga ang kalag ni kanunay mangganing nagsangpit sa Ginoo? Ha? Musangpit ka di na kadungog? Ang Makabiyo dili na Bible. Sa imuha ang Makabiyo dili na parts Bible pero sa imuha part man as Bible. Di mo mudawat og Makabiyo ang kamatuoran ipahayag. Di mo mudawat ana kay ngano man kay masumpaki man na sa inyong panudlo. So, mao na kutob sa inyong mahimo, mo dinay gyud mo. Moingon gyud mo nga dili part sa Bible ang Makabiyo. Di gyud mo mudawat inyo gyud nang i-reject kay nga naman. Kay ang naa sa Makabiyo kay kontra man sa inyong baruganan. Mo against man sa inyong doktrina. Mao na di gyud mo mudawat sa Makabiyo. Kay ang Makabiyo dili man mo pabor sa inyong doktrina. Naa may doktrina nga gisgutan sa Makabiyo nga pabor kay sa Katoliko. Mo na inyo na lang nang i-reject ang Makabiyo. Nya moingon ka ang Makabiyo dili part sa Bible kinsa man ka akong tuhuan Bible scholar ka ha Bible scholar ka unsa man imong credible na ba kay credential nga tuhuan ti ka be ang kamatuoran ipahayag kinsa man ka akong tuhuan nga moingon ka nga ang Makabiyo dili part sa Bible scholar ka unsa man nga theologian ka aron tuhuan ka unsa man imong credible unsa may imong credential nga tuhuan ikaw unsa may imong educational background nga moingon ka nga walay labot ang Makabiyos Bible unsa man ka Bible scholar ka ha o theologian ba ka kay kung dili ka theologian di ka Bible scholar di gyud kumutuo nimo kay ikaw na ilad lang kas mga pastor nga moingon ka nga Makabiyo dili part sa Bible sa amo part na sa Bible kay ngano man apil na siya sa kanon sa Biblia sa inyo ha inyo naman ang gilangkat pero doon ako'y ebidensya nga ang pinakaunang King James Version, di ba? Ang inyong gamiton nga Bible, King James Version man, na ako'y original nga King James Version, katog yung pinakaunang gawa sa King James Version, unang naiprinta, niya itong 1611, na agyo'y Makabiyo. Ang kahibulngan nako karon nga ang bag-orong mga Biblia sa laing tinuhuan, giwagtang na ang Makabiyo, gilangkat na, ilan ang giremove. Pero ang pinakaunag yung Biblia sa laing tinuhuan katong 1611 gid ba? Mao man ay pinakaunang King James Version sa mga Protestante. Naay Makabiyo, naay Sirak, naay Tobit. Pero kahibulon nga nimo nga karon ang bag-ong rong mga revised na nga King James wala naay Makabiyo. Kay nakabantay ni sila kay ang naa man gud Makabiyo dili man gud mo pabor sa ilaha. Ang doktrina gud nga gisgutas Makabiyo dili mo pabor sa ilaha, pabor kay sa Katoliko. Mo na mo ingon na lang mo nga ang Makabiyo dili Bible ay dili parts Bible. Pero bisag mo ingon pa mo dili parts Bible, di gyud mo tuo kay nga naman dili man mo mga Bible scholar. Ha? Wala man mo credential nga mosulti nga ang Makabiyo dili apil sa Bible, ang Sirak dili parts sa Bible. Kinsa man mo Bible scholar mo nga tuhuan ta mo? Pag Bible scholar sa mo para tuhuan ta mo, no? Jeremiah Moreno, ano kung mabasa kung mamatay ang kalag tilipan nga tilapan nimong lapalapa unsa nga kalag kana bang immortal soul mao'y mamatay o kana bang kalag nga imong gipasabot mao'y
kining atong physical nga lawas. Pangutan asa kung unsang kalag ang imong gipasabot kana bang immortal soul? Mo imong basahon, sige basahi kuno kog tekstos Biblia nga kining immortal soul mamatay. O kanang yung word ha, kanang immortal soul, kanang kalag nga gitawag na mong immortal soul mamatay. Pero kung imo lang kung basahan sa Biblia nga ang kalag mamatay, klaruha na unsa na nga kalag kay kaming mga Katoliko sa among pagtuon, kanang kalag daghan kay nagkahulugan. Dunay kalag nga gitawag natong physical o kanasang kamatayon sa kalag nagipasabot og kanang tungod sa sala, tungod sa mortal nimong gibuhat, mga bugat nimong nga sala. Giisip na nga ang imong kalag walay grasya o giisip na ang imong kalag namatay tungod kay walay grasya. Pero doon na say kalag nga matawag na to kung ang kalag maimpirno, mahitambog sa impirno, matawag po na ang imong kalag mamatay. Kay ang impirno mo may gitawag og kaduhang kamatayon. Kung ang imong kalag mahitambog ngadto sa impirno, mo na gi-considered sa siya og kamatayon sa imong kalag. Pero doon na may kalag nga gitawag na tong immortal soul. Og kining immortal soul nga kalag dili ni mamatay, immortal gani ha. Ha, immortal gani. Pag moingon gani tag immortal, abdig yun na mamatay. Kay unsa may ibot pasabot anang immortal, di ba? Way kamatayon. So mo na Jeremiah klaruha unsa nga kalag imuhang basahon. Kana bang immortal soul? Kana bang immortal soul imo kung basahan diha kapitulo bersikulos Biblia nga ang immortal soul na ay kamatayon? Sige, specific ha. Unsa nga kalag imuhang basahon diha sa Biblia nga may kamatayon? O ingon ka pa kung mabasa nako nga ang kalag mamatay tilaan nimo imong lapalapa. Basahi ko diha sa kapitulo bersikulos Biblia nga kining immortal soul adunay kamatayon. Kana ha? Kana yung word ha nga immortal soul, kanang immortal soul adunay kamatayon. Pero kung di gani ka kabasa ng word nga immortal soul may kamatayon o ang immortal soul mamatay, di gyud ka kaipit nako kol. Ha, di gyud ka kaipit nako kay kung imo lang kung basahan word og kalag, ang kalag mamatay ay wala koy kung ano na kanang husayunon pa na. Kay kaming mga Katoliko nagtuo kami nga daghan man klaseng kalag. Dunay physical nga kalag, kini atong lawas, kini ato ang physical matawag po ni kalag. Pero doon na po'y kalag nga gitawag og immortal soul. O kining immortal soul mo ni walay kamatayon. Kay immortal man. Masabtan? Mayo paglantaw ni Skyler Bibiloni. So Skyler Bibiloni na bakas Miramal karon? Na bakas Miramal? Ang kamaturan ipahayag, asay tuhuan ako ang Bible or Makabiyo. Tuhuig yun ang Makabiyo kay ang Makabiyo kay Bible mala. Ha? Tuhuig yun ang Makabiyo kay ang Makabiyo part sa Bible. Sa inyo ha, para ninyo dili na part sa Bible ang Makabiyo. Pero kaming mga Katoliko, may tuhuan ako ang Bible or Makabiyo. Tuhuig yun ang Makabiyo. Pahilo na. Tuhuig yun ang Makabiyo. Kay ang Makabiyo is part sa Bible. Kung mutuo kag Bible, tuhuy ang Makabiyo. Kay ang Makabiyo part sa Bible. Nasabtan nimo ang kamaturan ipahayag imo pangutan na binugo. May tuhuan akong Bible o Makabiyo. Tuhuy lagi ang Makabiyo. Kay ang Makabiyo is part sa Bible. Kay kung di ka mutuo Bible, ay di ka mutuo Makabiyo, sama ra kag di ka mutuo sa Bible. Sama ra kag ni-reject sa naa sa Bible. Tuhuy ang Makabiyo. Kung unsay naa sa Bible, imo din ang i-reject. Di mangutan ako nimo ang kamaturan ipahayag. Kung unsay naa sa Bible, imo ba din ang i-reject? Makabiyo gisulat nga anon, writer na sa imo ha anon. Sa amo dili na anon. Dili na anon. Kay kabaw mi mga kigsunan nga ang Makabiyo adunay writer ana. Ang writer ana mga kigsunan mao si Judas Makabiyo. Si Judas Makabiyo. Sa imo ha dili na sa imo ha anon ang writer ana, pero sa amo ha Jerly, abisan akong cellphone. Moingon ka nga ang Makabiyo is kuan anon writer. Pero sa mo dili ni siya anon kay tungod kay ingon siya nga ang Makabiyo gisulat sa anon nga writer na. Sa imo ha ano na wa ka kahibaw kay ngano wa man kay background good. Wa man kay himbang kaagan kabahin sa Bible. Kay kanang inyong simbahan gud sulpot ra man gud na. So wa gyud na himbang kaagan sa kasaysayan sa balaang kasulatan kung giunsa ni pag-compile o kinsay mga writer ni ini. Kay ngano man unang-una ang inyong simbahan isulpot. Mingon kinsay gasulat sa Makabiyo, wa di kay kibaw de ay.
Wa ba ni ka kahibaw kinsay gasulat sa Makabiyo? Muna mga kaigsuunan nga kitang mga Katoliko importante gyud nga magtuon ta sa balaang kasulatan, no? Wa di ka kahibaw kinsay gasulat sa Makabiyo. Klaro kay na mga kaigsuunan nga ang mga libro sa Makabiyo, gituhuan nga ang Makabiyo gisulat na, no? Gisulat na siya sa gitawag na tuog kanang ang author ana mao gyud si Makabiyo. Muna siya nga kitang mga Katoliko nagtuo kita nga Jeremiah mo rin ang pasudla ko. Sige ato ni siya pasudlon kay ginamo ka siya mosuod. Kamsa ka na. Nag-ading na. Ang ingon ani mga kigsunan, ang Makabiyo, no? Nga ang usab yun sa kanang gitawag na tuog kanang batot pa sa mga Bible scholar nga ang Makabiyo nga gisulat ni siya sa mga Hebrew nga mga tao, mga kigsunan. Mo na mga kigsunan. So nag-ading ta ha, nag-ading ginakak mang imo. Sulod lang. Wala man, connection field man. Dara mga kaigsuunan. Dara day. Ato nang gikon. Siya mao ang pangunahang leader sa Maccabean Revolt ug daghang mga hitabo sa libro naglibot siyang kinabuhi sa pakig-away, pero ang libro gisulat sa lalaing mga historiador ug mananulat human sa mga hitabo. So ang mga gasulat niining Makabiyo mga Hebrew nga mga tao. Then gisaysay dinhi ang panghitabo ni Judas Makabiyo ug nahitabo sa Israel. So mao ni siya mga kisunan. So ang Makabiyo, si Judas Makabiyo mo'y karakter sa leader sa istorya. O ang author niini mao ang mga Hebrew. Mga Hebrew nga mga tao. So mao na siya mga kigsunan. Pero wa magpasabot nga ang Makabiyo is dili part sa Bible. Part siya sa Bible. No? Okay nga dire. Gisulat sa usa ka Hudyong historiador sa Hudiya. Original tingali kini gisulat sa Hebrew. Buot pasabot nga kining Makabiyo gisulat sa usa ka Hudyong historiador sa Hudiya. Niadtong 100 BC. O ang original ani nga pulungan gisulat sa Hebrew. Di ba? Nya moingon ka nga tungod kay moingon ka nga ang Makabiyo is dili part sa Bible? Part sa Bible. Kay tungod kay lagi usbon ko ang Makabiyo kabahin na sa balaang kasulatan. Iki man day kang Hudyo. Unsa man yung panagna palpak man na. Palpak. Ini si Jeremiah Moreno, mas maayo mosuod ni siya. Ang imong pisliton brother katong Facebook na dako para makasulod ka. Ato sa ni manubag sa tabi. Okay. Mayong paglantaw ni Rala Hisajin, tama kaayo bro. Okay? Mangutan ako nimo kinsay ngalan sa tawo nga taga Roma nga gisugo pabuhat og revolto ni Maria. Nunid naman na basahon nimo kinsay taga Roma nga nagbuhat og revolto ni Mama Mary. Kanang naa sa Exodo 25, pro usa na siya ka ebidensya nga dili tanan larawan gibawal sa Ginoo. Dili tanan larawan gibawal sa Ginoo. Ingon mo si Judas ang nagsulat. Ingon mo si Judas ang nagsulat. Dili ang nagsulat
kuan, nasipyat ko ang karakter sa Makabiyo mao si Judas Makabiyo. Oh, sa ikaduhang Makabiyo ang karakter mao si Judas Makabiyo. Kay sa panahon man ni Makabiyo, pero ang gasulat sa Makabiyo kay ang mga matod diri gitug-an dinhi nga gisulat ni sa mga Hudyong historiador. Oh. Oh. Muna'y pagtuon sa mga Bible scholar. Gisulat sa usa ka Hudyong historiador sa Hudiya, mga 100 BC. Unya original nga pinulungan gisulat siya sa Hebrew. So mao na siya. So nasipyat ko atong pag-ingon nga Makabiyo ang gasulat. Ambot pasabot ako ang karakter nga gisgutan diha sa ikaduhang Makabiyo is si Judas Makabiyo. So, pero wala magpasabot ang Makabiyo is girijik no lagi na magpataka nila tagyaw-yaw. Ang natural masipyat man gyud taog kanang litok, no? Pero ako na siyang gibawi. Ambot pasabot nako niya na ang karakter diha sa Makabiyo is si Judas Makabiyo. Ang gasulat is ang mga Hudyo. Mga Hudyo. Ya, wala nga nili kinsa ning Hudyo kay ang punto ra gyud diri nga gisulat ni siya sa usa ka Hudyong historiador sa Hudiya nato mga 100 BC. Og ang gitawag nato og kanang sa tawag na ang karakter ni ining gisgutan sa ikaduhang Makabiyo mao si Judas Makabiyo. Larawan ayaw ampuy para dili bawal. Wa pa po may magampog larawan. Asa man na nimo napunit? Asa man nga basurahan nimo napunit nga nagampo mig larawan? Wa may magampog larawan. Kami mga Katoliko magampo mi ingon maganimig amahan namo nakasalangit pagdaygon imong ngalan. Wa mamingon amahan namo nga rebulto among giampuan. Pagadaygon imong rebulto. Moingon mi amahan namo dipilit ka sa larawan among giampuan. Wa may magampog larawan. Kami magampo mi samtang magatubang mi sa larawan ang among gisangpit ang amahan nga tuwa sa langit. Paminawa gani among pagampo moingon mi amahan namo naakas mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan. So ang among giampuan ang amahan nga Dios nga tuwa sa langit. Ang among gidaig ang amahan nga tuwa sa langit. Wa may mingon nga gidaig namo ang larawan among giampuan. So kanang gihimo is butang-butang. Butang-butang. Di ba ya maayo magbutang-butang no? Exodo 20:16 tingali nakalimot ka. Ayaw pagbutang-butang kay masuko si Lord niya na. No? Mo na mga kigsunan dili ta nga magbutang-butang. Kini mga laing tinuhuan mga kigsunan. Sa kung saan pasabot, yung kasabot kay ilang dulunggan gitaptapan as demonyo. Ang ilang utok gitaptapan as demonyo. Kita mga Katoliko wa ta magampo og rebulto. Kay klaro kayo ang gipanudlo sa atong simbahan. Klaro kay gitudlo sa atong simbahan. Wala ta magampo sa mga krusipiho o sa mga imahin kung bisan sa mga relikya sa mga santos. Wala kita magampo. Ang atong ginaampuan is ang girepresentahan. Buot pasabot ang persona, ang gilarawanan, mo'y atong ang ginasangpit o giampuan. Dili ang larawan, kundi dili ang gilarawanan. Buot pasabot ang girepresentahan sa maong larawan, mo'y ato ang giampuan. Nasabtan nimo, mo ni doktrina sa Katoliko, ayo isalot ang dili doktrina sa Katoliko, ayo isalot ang imong pangutok. Kanang sayop nimo nga panabot, ayaw na isalot sa Katoliko nga pagtulunan kay wala gyud na sa simbahan nga panudlo. So unsay sayop nimo nga na sa imong unahuna, ayaw na isalot sa simbahan Katoliko kay dili man na panudlo sa simbahan. Ayaw ipakauna mo ang inyong sayop. Ang imong sayop imong ipadawat namo di na pwede. Kay ang panudlo sa imong simbahan klaro. Sumala pa sa St. Joseph Baltimore Catechism, wala magampo ang simbahan wala magampo ang simbahan Katoliko sa larawan o sa mga krusipiho o bisan sa mga relikya sa mga santos. Klaro na ang tudlo sa simbahan Katoliko. Di na nimo matuis. Bisan pag moingon ka nga ang mga Katoliko nagpahid og mga larawan, naghalok-halok, nagprosesyon, bisan kapila pa mi mohawk-hawk og larawan, bisan kapila pa mi magprosesyon, di nimo malubag ang gitudlo sa Iglesia Katolika nga wa lagi mi magampo og larawan. Ayaw lagi na ipugos ninyo ang inyong sayop nga panabot. Kanang inyong sayop nga panabot ayaw na ipugos amoa kay wa gyud na namo na mabuhat o wa gyud na di gyud na panudlo sa Katoliko. Nasabtan. Okay. Nganong nagbutang-butang man ka sa libro wala ka kahibalo? Unsa may wa mo ko kahibalo? Nga bago ba gani pikang gitug-anan nga ang gasulat sa Makabiyo mao ang usa ka Hudyo niadtong 100 BC o ang karakter niini mao si Judas Makabiyo. Nganong imo nang i-reject ang Judas Makabiyo kay nga naman natural inyo ginang i-reject. Kaya nga naman kay ang naa sa Makabiyo kay dili man na mo pabor sa inyo ha.
Mo bitaw na ang Biblia sa tinuan, way Makabiyo. Gawas na tong 1611 nila na King James. Pero ang Makabiyo wala na nasa karon nga panahon sa ilang Biblia. Kaya nga naman, kay ang gisgutan sa Makabiyo, doktrina mas Katoliko, di ba mo pabor sila ha? Ang sirak, di po na mo pabor sa tinuan, mo na gitangtang nilang sirak. Ang tubig, di po na mo pabor sila ha, pabor sila sa Katoliko, gitangtang nilang tubig. Mao na mga kigsuno. Kita mga Katoliko abtik ta kinahanglan magtuon ta sa ato ang pagtuong Katoliko para di ta mailad aning mga siktang sulpot karon. Okay? Okay, mayong paglantaw rin ni Sister Melody Regalano usa ka Regalado. Mayong paglantaw ni Sister Melody Regalado, mayong paglantaw ni mo sister padayon sa imong pagdipinsa sa pagtuong Katoliko. Congrats sa itong imuhang kadaungan sa debate, sister. Padayon lang, sister. Padayon lang. First Commandments, basaha daw, bit. Kibaw na mo ko ng First Commandments. Gimemorize naman na namo. Basic catechism na namo. Nga dili magbaton og laing Dios gawas kanako. Nagbaton ni miglaing Dios. Nagingon ang Ginoo ayaw magbaton og laing Dios mo na nasa First Commandments. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagsimba og bisag unsang larawan. Amo rin ang gibuhat. Wa may magbaton og laing Dios. Ang among gituhuan sumala sa katikisim nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Oh, mao ni gituhuan sa Katoliko nga nagatuo kami sa usa ka Dios diha sa Trinidad. Ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Mao ni gituhuan namo nya laing Dios din ang Amahan, laing Dios din ang Anak, laing Dios din ang Espiritu Santo. Mao ni pagtuong Katoliko na sa katikisim. No? Nga ang pagtuo sa Katoliko, nagatuo kita sa usa ka Dios diha sa tuloa. Nagatuo kita sa usa ka Dios diha sa Trinidad. Naana sa credo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagagahon sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sayo taog kang Ginoong Hesukristo. Mo na ang gituan. Wala mi magtuo og laing Dios. Wala mi magbaton og laing Dios. Laing Dios ba din ng Amahan? Laing Dios ba din ng Anak? Laing Dios ba din ng Espiritu Santo? Gituhuan na namo usa ka Dios diha sa Trinidad. Usa ka Dios diha sa Trinidad. Nagatuo kami sa usa ka Dios diha sa Trinidad. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ug gituhuan ka na namo mao ka ng usa ka Dios. Nagatuo kami sa usa ka Dios diha sa Trinidad. So mao na mong gituhuan. Wala mi magbaton og laing Dios. Nagbaton ba di miglaing Dios unahuna ra man animo nagbaton miglaing Dios kay nailad ka sa pastor. Nailad ka sa pastor kay mo ba yan ay panudlos mga pastor unsay gitudlos pastor mo po'y madunggas mga membro, mo po'y ipakalas mga membro, mga fake news ba? Ang fake news nga gipakalas mga membro gikan as mga pastor. Nga ang mga Katoliko kuno nagbaton og laing Dios, wa mi magbaton og laing Dios. Ang gituhuan namo usala ka Dios, usara ka Dios diha sa Trinidad. May usa lamang ka Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo mo ni gitawag na mong Trinidad. Usa ka Dios, tutulo ka persona. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo mo ni gituhuan namo. So ang among gituhan usa ra ka Dios, so ayo ipatuo namo nga nagbaton biglaing Dios, nga usa ra mang Dios among gituhan. Ana ra nagasimple imo gyud pailhon nga ang larawan ni Mama Mary kay gila namong Dios. Ang larawan ni San Roque gila namong Dios. Klaro kayong panudlo sa simbahan Katoliko nga nagatuo ra mi sa usa ka Dios. Usa ra ganay ka Dios among gituhuan. Nya imo mi patuhuon nga kanang larawan ng mamiri kay Dios na usa ra gali ka Dios ang gituhuan mo nang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Oh. Usa ka Dios diha sa Trinidad. Unya ayaw mi patuhuan nga kanang larawan ni Mama Mary, larawan ni Santo Niño, larawan ni San Isidro, larawan ni San Vicente, ila na namong Dios. Wrong. Kay ang among gituhuan, ang among pagtuo nagapunting diha sa Santissima Trinidad sa usa ka Dios mga kaibigan. Amen. Radio baba ray talent aning sulpot. Matod pa ni Sister Melody Regalado. Mao gyud, babari puhunan aning nga tawhan. Wala man nimo ko ginapasulod, gipasulod bitaw pero ma-field man. Ang imong buhaton, brother, para makasulod ka, ani ni siya. Kanang imong Facebook, ang imong pisliton, ang katong yung Facebook nga dako. Katong yung dako nga Facebook, kini yung katong yung dako nga Facebook ba? Katong blue. Ayaw pagpislit anang light. Yan di man kakasulod. Katong yung Facebook nga dako. Katong dako yung Facebook. Katong Facebook nga dako, ayaw to pislita tong light. Kaya di kakasod. Di-add ikaw. Sumala sa katisismo, ang ikatulong sugo, Domingo, ang ika-pito, ang adlaw,
Pangitai kuno kung naaba na. Kami kung mga Katoliko po, diha sa Exodo 20 is gisummarize na namo. Wala usba pero gisummarize namo. Kanang pag-ingon nga balaan ang adlaw sa Ginoo. Sa Katoliko nga konsepto, gisabot na namo nga kanang adlaw sa Ginoo diha is Sunday. Sa kanang gitawag na to Christian concept. Pag ingon gani balaan ang adlaw sa Ginoo kay sa mga Hudyo ang ilahang adlaw sa Ginoo is Sabado. Kay pagpahinumdom na sa ilahang pagpahigawas ngadto sa Ehipto. So para nila Sabado is Lord's Day sa mga Hudyo. Pero pag ingon diha sa napulo ka sugo nga balaan ang adlaw sa Ginoo, adlaw ipapahulay sa Christian concept ana gi-consider na namo is Sunday. Kay ang Lord's Day namo adto man namo ipasikal sa adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. Kay mga Kristiyanos mami. Kristiyanos mami, pag ingon diha sa Exodo 20 nga balaan ang adlaw sa Ginoo, remember the Lord's Day, sa Christian concept ana is Sunday. Sa Jewish concept ana is Saturday. So kami kay Christian mami, amo nang gi-consider is Sunday. So ayaw ko pangitaan diha Sunday. Kay sa Katoliko amo nang gi-consider is Sunday. Pag ingog Lord's Day automatic na Sunday sa moa. So ayaw mi pugsa diha nga mabasa diha sa Exodo 20 nga Sunday. Oh, kay kaming mga Katoliko ingon ani ni Brad diha sa Exodo 20 pag ingon remember the Lord's Day sa Christian concept ana gisabot na namo og Sunday. Kay Christian man mi. Pero kung ari ka sa Jewish concept ang ilahang Lord's Day is Saturday. So magpili lang ka na kung ari ka sa Jewish kay Saturday. Kung ari ka sa Christian is Sunday. So kami kay Christian mami. So pag ingon diha sa Exodo 20 remember the Lord's Day gi-consider na namo is Sunday. So ayaw ko papangitaan diha sa bersikulo na ba yung word nga Sunday. Sa amo ana is sa among konsepto ana kanang Lord's Day diha nakasulat o kanang adlaw sa Ginoo diha, adlay papahulay nga nakasulat diha, gi-consider na namo is Sunday. Ana ra na siya brother. Kay ngano man kay Christian mami. Kay ang amo agong Lord's Day dito man namo ipasika sa adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo kay para namo gud kami mga Katoliko ang adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo importante na namo. Kay mao nang adlaw nga diin giugkat mi niya sa sala. Kay mao bitaw na mga kigsunan ang among pagtuong Katoliko diha nakasandig sa pagkabanhaw sa Ginoo. Mo na mga kigsunan, mo na nga matag Domingo, mosimba mi kay pag among gihinumduman o among ginabalaan ang adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. Mo na diha mga kigsunan, unang Korinto 15:14 ingon sa San Pablo, kung wa pa mabanhaw sa Kristo, kawag lamang nga among pagtuong among ginawali. Kung wa pa mabanhaw sa Kristo. Mo na mga kigsunan. So ana ra nakasimpol mga kigsunan no? Nya kitang mga Katoliko diha sa Exodo 20 8:11 pag ingon diha hinumdumi ang adlaw sa Ginoo, ang adlaw ipapahulay sa Christian concept ana, kung arita sa Kristiyanos nga panabot is Sunday gina, automatic Sunday gina. Dili na namisil basahon nimo litra por litra kay lagi ang prinsipyos Biblia basahon og sabton. Exodo 24:14 basaha og sabta mao ni prinsipyos Biblia. Di kay mangita kag litra por litra diha nabay mabasa Sunday, nabay mabasa Domingo, basaha og sabta. Kay ang prinsipyo sa Biblia basahon niya Sabto. Pag ingon diha remember the Lord's Day o balaan ang adlaw papahulay, so ang simbahan misabot sa Christian concept, sa Kristiyanos nga baruganan is Sunday na. Kung ikaw Hudyo ka, is Saturday gina imo ha. Pero amo kay Sunday man kay Christian mami. Sa ato pa ang ikapito Domingo, ang ikapito kuno Domingo sa amo alagi ana lagi brother. Dili na magbasig ikapito, ikawalo, sa amo ana pag ingon na ganig kay summarize man na namo, pag ingon ihag Lord's Day, remember the Lord's Day, adlaw ipapahulay, considered na namo is Sunday. Ana na siya, dili mi magbasa ng kapito, kawalo. Sa inyo na kung inyo nang gibasihan ang 7th day o gibasihan na ninyong ikapito sa mga kawalo diha, sa mga Hudyo is ang ilahang 7th day is Saturday sa Hudyo. Pero kami mga Katoliko ang gibasihan na mo dili ng ikapito, ikawalo, unang kanong sa panadiha unang adlaw ang amo diha pag ingon gani og Lord's Day, remember the Lord's Day, considered na namo is Sunday. Ana na siya, dili na ta magbase-base ng ikapito sa tapay ikapito Domingo. Di na mi magbasa ng ikapito Domingo ba o ang Domingo o ng adlaw semana ba. Kana lang pag ingon diha remember the Lord's Day. Remember the Sabbath day. Kanang among gipahimugat alang kanang Sabbath day. Pag ingon gani Sabbath day, dili na mi kuan pa diha. Kanang Sabbath day is 7th day man na. O sa uban na kay Sabbath day is 7th day man na. Sa amo pag ingon gani remember the Sabbath day, automatic na gisabot na sa Kristiyanos is Sunday. Ay ara na ka simple.
Ngano di sulisuro pa manimo imong kagalingon. Hmm. Okay, so sinaut mga kigsuunan nga naamoy masabtan mga kigsuunan sa akong ipaambit karon. So sa naman rasa ron as Gisco the City na. So di na lang tayo natudugayon kay saba na kayo. Okay, salamat. Sumala sa katisismo ang ikatulong sugo Domingo ay ang ikapito kay adlaw tinuod ni sa ngano man ay sa paghatag ni sa Ginoo sa Ten Commandments. Gihan-ay na din na sa Ginoo mao ning una, mo ni ikaduha, mo ning ikatulo, mo ning ikaupat. Gihan-ay din na wa kay kahibaw nga naghan-ay bayaan na si ang naghan-ay na ang simbahang Katoliko. Si Saint Agustin. Ha? Sa paghatag aktual sa Dios anang Ten Commandments. Katong gisulat dito sa papan nga bato gihan-ay na ba na sa Ginoo ning ba nang Ginoo mao ning una, mao ning ikaduha, mao ning ikatulo, mao ning ikaupat, mao ning ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikanapo. Gihan-ay din na sa Ginoo. Paghatag man sa Ginoo ning manana ra matong Ginoo ayaw pagbaton og lain Dios. Ayaw gamita akong ngalan sa pagpasipala pero ang paghan-ay na ni ana o mo ni una, mo ni ikaduha, mo ni ikatulo, wala mo han-ay ang Ginoo ni ana. Wala. Ang naghan-ay ni ana mo si Saint Agustin sa Ten Commandments kay sa paghatag yun sa Dios niya ng Ten Commandments, actual gyud paghatag na papan nga bato ngadto kang Moises. Gihan-ay na ba nila sa Ginoo? Remember the Lord's Day, mo ni first commandments. Remember the Lord's Day, kanang remember the Lord's Day, remember the Lord's Day mo ni said the third commandments. Gihan-ay din na sa Ginoo. Pagsulti sa Ginoo na mo ni siyang third commandments, mo ni siyang fourth commandments, mo ni fifth commandments, gihan-ay din sa Ginoo. Wala na gihan-ay sa Ginoo. Ang gihatag sa Ginoo ni na kanarang commandments gyud. Ay pagbaton laing Dios gawas kanako. Ayaw gamit akong ngalan sa pasipala. Balaan na akong adlay papahulay. Mo ni gihatag sa Ginoo pero ang paghan-ay sa mga numero wala na. Wala. Ang gahan-ay na si Saint Agustin. Muna wa kay katungod mo question na mga kaigsunan nganong ato ang kuan nganong Arimas Katulo ang samtang ang sa original diri sa Bible is ikapito man. Wala nagihan-ay diha sa paghatag sa Dios sa ikapo sa Ten Commandments wa man nagihan-ay sa Ginoo. Di ka na ba rin suman pasingot, bula-bula na po, yung simod pamakag. Dili na mauling lambi imong simod. Wa man kay mahimo mark dyan. No? Kaya kanang imuha, na mailag yun imuha kay hanaw sa Biblia, kaya nga naman wala man kay al kontra. Wa man kay ikahatag nga pagtulunan din sa akong live. Pulos naman na imuha pamirsonal. Wa pasabot, wa kay hanaw. Wa kay hanaw, wa imong utok, walay sulod, kabahin sa mga pagtulunan. Oh, wa kay hanaw. So, mga na siya. Unya, Jeremiah Moreno, yaw-yaw lang kawa lang, why to pa, imo ng katisismo, ikatulong sugo, Domingo. Ang ipit ng adlaw sakto ni, ikatulong adlaw Domingo, ginot-bot ni, wala gimi magbase lagi ikapito ba ng Domingo, o unang adlaw ba ng Domingo, ang among gibasihan, kanang pag-ingon, remember the Lord's Day. Oh, pag-ingon gani, remember the Lord's Day, gipadak-an niya sa Katoliko, gisabot na sa Christian concept is Sunday. Ana na siya. Siya. Joseph Jimenez, bro, na isdi diri sa comment section. Mangutana ko ba? Mangutana ko, nibalik na ba si Kristo? Wala may naabot diri. Mo lagi palpak man kuning panagna sa mga 70. Palpak, ang Biblia, good libros, Katoliko, manggod na. Olive, yes. Bible is Catholic book. Correct. Kaya nga naman, kung magtuon lang yun mo sa kasaysayan sa Biblia, ang mga authors Biblia, ang kasulatan ng Biblia, mga Katoliko man. Mga santo sa simbahan Katoliko, si San Mateo, Katoliko. Mo'y gasulat sa San Mateo. Katoliko, si St. John, usa sa Katoliko. Santos gani sa simbahan Katoliko, St. John. Mga Katoliko, may mga writer ng New Testament. Si San Pablo, usa ka pari, Katoliko, Catholic preacher. Muna nga ang Biblia is Catholic book. Kay tungod kay ang mga writer ni ana is mga Katoliko. Mga santos pamanggani sa simbahan Katoliko. Muna siya. Ang mga lain tinuan, away na daw-daw. Ang lain tinuan, way sungo. Wa gyud natabang sa Biblia. Way natabang. Salamat Uli. Sakto yun mo ha. Mo na mga kigsunan, so di na kay tatay magdugay no kay ang oras nato diron kay is alas 10:51 na din sa kuha. So hinaot mga kigsunan, so karong ugma di ay itugod sa Ginoo na makita-kita ta diha sa kuan sa Sanita Pita. Kay doon na tayo grand public debate kubans pagtugot sa pari diha sa Lapu-Lapu o sa kuan na yung tag-permit niya
pagtugot sa atong President si Bro Adam. So itugot sa Ginoo, may panglawas sa tagan ta sa Ginoo, magkita-kita ta sa atong friendly debate. Friendly lang mga kaigsunan. Naanda dirita sa kuan, dirita sa covered court sa zone asam ni Kasag Barangay Kalawisan. Okay, ug mga adlaw magsugod ang ato ang friendly debate is alauna kay tulo man ni kaparisan. So papahibaw lang nako no, do na tayo umaabot na public debate no diri sa covered court zone Kasag Barangay Kalawisan. Kining Kalawisan is Lapu-Lapu man ni tingali. O Lapu-Lapu ni sa covered court zone zone Kasag Barangay Kalawisan. Tulo ni siya kaparisan no. Tulo ni siya si Okanya versus Abner Malinaw unya ako versus Alan Alpiris. Kaduha ni among bangga na ni Alan ani. Alan Alpiris. So makikuan man siya, makirimas man siya sa ato pa. Rimas siya sa ato pa napildi gyud siya. Ikatulo mao si Jeffrey Quillosa, ang hari sa Siumay sa Tisa, no? Tag-iya sa Siumay sa Tisa og si versus Ralph Lo Chavez Ramirez. So di na ako ihatag ang tima kay Pino man kay ni, di man ni maklaro na. Okay, salamat kay mga kaisunan. Tagbo ta puhunin ni atong sunod nga programa. Makabasa sa katisismo katunong sugo, balik-balik man imuhay, mga kaplakang buok, sige balik-balik. Okay, salamat mga kaisunan. Dalaygon ang Ginoo, Ave Maria kantanan, Viva Cristo Rey, sa nga samahan anak ko Santo. Amen. Amping o maayong gabi.